Ang medyas or sack sa Italian guys, kay gitawag nga. Nainangutan ako guys nga, mami, unsa na ang medyas sa Italian? O diara oh. Unsa daw ang tawag sa medyas sa Italian guys? Pero before ta na i-translate to Italian guys, are o daghan tag mga medyas diri guys sa store ni Kelkit and Mami Sari-Sari Store, mga available guys. Ay mo kabalaka kay katunong utana ato aginarong i-translate no sa Italian. Aron nga makabalo pod mo guys kung unsa ni siya tawag sa Italian. Kabalo ko guys na curious pod mo guys kung unsa gina siya sa Italian no. Natay medyas nga pambata. Nani guys pambata. Barato ra ni guys no. 5 na kapares guys, 110 pesos lang no. Napoy pang boy 100 oh. 5 na kapares. 1 2 3 4 5. Oh. Paano siya guys? Pwede siya sa 5 years old o 6 to 9 or 6 to 8 ingana na guys. Sakto pa ni siya. Inat man pod. Sakto ni siya sa until 8 or 9 ba. Depende sa tilas sa imong anak no. Barato na kay guys. Unya guys naapod tay medyas pang dagko. Natay medyas pang dagko. Kani guys oh. Pang dagko guys. Tulo ka pares guys. Barato ra pud siya guys. Tanawa. Na tulo na kapares be 1 2 3 oh 60 pesos lang 60 mo ni o lagi pangdagko ni guys unisex 60 pesos tulo na kapares guys plus makalis pagikag 10% kung i-pick up ni mo diri guys sa among store sa Margarita Extension na inim nga Kelkit and Mami Sari-Sari Store na guys. Kung magpa-deliver ka guys minimum of 2 orders lang, 2 orders do kay nani guys ba oh atong i-free delivery sa Carlos area lang pod guys no. I-PM lang ko guys kaning account kay ato ang dito ko nagbaligya o dito ko entertain sa mga customer. Oh. Napod siya plain black guys, napod siya plain black. Ano price? Nindot ni siya. For men. For men siya guys, medyo taas gamay. Oh, barato ra pud siya ay ni guys, ay mong kabalaka. Dira oh. Na. Barato ra gid kay ni siya guys. Oh, dira. Tulo na pud ka pares guys, baga siya tulo ka pares 75 pesos. Tulo ka pare 75 pesos rasya nya. Pick up ninyo guys, makalis pagid mo 10% oh. Sa mga resellers no, dagko kita og discount sa mga resellers. Ano sa man mo mamaligya no, ibaligya niyo og balik pod i-resell ninyo. Kay nagulat ang inyong 25% discount. Pero minimum of 1,000 pesos lang yung orderon. Pwede 2 weeks to pay basta magpa-register lang diri kay natay mga requirements nga gikinahanglan. I-PM lang ko ani nga account mga madams kung gusto mo resell. Wala mo i-cash, why problema 2 weeks to pay basta na lang kay mga requirements nga akong gikinahanglan no. I-PM ko kung unsang requirements no. Then 25% discount automatic. Og napod tay limit kung pila inyong kuanon inana. Okay guys, dili na nato ni dugayon pa guys. Ato na ni translate sa Italian kung unsa ni ang medyas. Ang medyas or sack sa Italian guys kay gitawag nga calza. Calza. O kung dagan siya guys sack or sacks o medyas, calzi. Calzi. Unya guys, lain po ang pagtawag sa medyas pambata no, socks for kids. Ang tawag ani guys is calzino. Calzino. Kung daghan po guys kay calzini. Calzini. Okay guys, mo to siya guys, na-translate nato sa Italian ang medyas or socks. Dito lang ko to mga video. Thank you for watching. Bye. Ciao.